buntag mga kapapski, kadadski. Buntag sayo, hike going to C3 road. Adto may og C3. Kami duha sa akong partner. Hello my love. So pasingot hiking sa Kabuntagon namin sa Baraas road ni going to Tipanoy ni nga kan. Pero dito mi sa C3 naay medyo paangat or pasaka bapo dito kay kuan ba medyo naay trail kay hangakon ka kay pasaka dalan. Okay na namin diri sa C3 road. Sumoni ang amuang lugar nga lakaw-lakawan or diri may mag-hiking mataguntag. Bapo kayo, presko kayo diri. Bukid. Dito, paubos. Medyo sa kaon na siya pero sa unahan napay mas sa kaon na ni. Padulong pa mi dito sa naay sa kaon gyud. Overlooking pagabot nimo sa ibabaw. Kagwapo kayo. Gwapo kayong mga kuan diri, talan-awon. Kalimot ka sa imong mga gipanghuna-huna ang problema. Labi na gayud kayron kay pandemya ri sa amo MECQ isa ka bulan. Gwapo kayo. Kana diha pasaka na diha. Dili kay klaro nga sa kaon. Pero kung diri gyud makita nimo diha sa kaon gyud kayo. Klaro kay bukid. Oh, ana ko yung mga balay-balay. Grabe kahangak. Pero partner gihangak na. Pasaka. Bukid. Bukid nanti bukid. What a nice place. Grabe. Sa lagma po tag English gamay bisan pag Bisaya ta. Nindot kayo ang talan-awon. Oh, kita kayo ang kwan. Hangak kayo, hangak. Skilid. Bukid ang isig kakilid. Wow. Nindot kayo mga kapapsi, kadadski. So padayon mi sa unahan. Okay, diri mi kutob. Mga kapapski, no, diri mi punong mi. Ayon balik na pud mig naog. Kay mag-prepare mi para na pud unya sa amuang ipaniud to, mangita mig mapalit. So kita-kits taon niya dito kay dito mi mga aon sa payag na pud, pakal sa payag. So ang among hiking diri ra kutob. Magdungguana ni diri sa mga mag-hike or mag-jogging. Kanindot diri mga kapapski kay naay gamay pag-abot nimo diri sa ibabaw, naay gamay tindahan, no? Pwede ka makapalit. Ay lang saging, utanon. Papo kayo atong tanaw ng ilang mabaligya. Lami kay saging. May puso lami kay sa laron.
Ilang kilo sa saging? Sana sir. Kining saan eh? Kuan. Amas ba ni? Amas. Sukang kardo. Lami kayo ng sukang. Yung kartong may pangalan na sa Juan. Gulang kayo ng sabi. Grabe kawaw ang kuan. Ang talan-awon nindot kayo. Panaog na, panaog. Nindot kayo. Ang kabukiran. Pauli na mi. Mga ka-papski, kadadski dia, panaog na mi. Pilit ang singot. So, nakapalit mi og saging. Saging og kining abana or guyabano. Medyo kuan lang dito, medyo taas ang iyang presyo. Taas ang presyo niya compare sa syudad, sa ubos. Abi na mo og barato-barato ra kay nas ibabaw nas bukid. Ang saging niya kay tag 30 kilo niya. Ang puso tag 20 niya sa ubos mapalit ra tag 10 ang buok. Ako kayo ano? Risko kayo ang lugar. So kita-kits taon niya sa ting paniud to kay dito mi sa payag. Mangaon, no? Pakal sa payag. Hello, mayong udto mga kapapski, kadadski diha. So karon ikan mi kaganiha ga pasingot, yung buntag hiking o baktas. So haya pakals, karon pakals. Among kuan is lauoy lang. Kami kay ni siya mga kapapski, kadadski. Lauoy. Gulay. So lauoy ayon sugba pud mi og gamay nga isda. Gamay nga isda. Kaon ta. Amo ni. Yan niya baklay-baklay may no. Ang tawag sa mga ang baklay rin sa mga baka hindi alam ng iba yung hiking ba pasingot, no hiking. Magplastic eh. Mayong adlaw ra sa inyong tanan, mayong udto. So before me mangaon, so among i-bless sa daan ng pagkaon. Father in heaven, Lord, we bless you, we honor you God. Amo kang gipasalamatan sa grasya nga imong kanunay gipaabot kanamo. Salamat kayo Ginoo nga diha sa imong pagkamatinud-anon. Lord, wala mi nimo kabsi diha sa imong gugma Ginoo, wala mi nimo kulangi. Bisan pa man dili mi angay takos o Dios apan ang imong gugma nagawas-awas alang kanamo para kanamo Ginoo. Salamat Lord sa pagkaon nga niya karon nga pagasaluhan. We pray that you will bless this Lord as we partake na makahatag din namo Ginoo nourishment Lord sa among body. And bless also the others Lord nga nang hinahanglan usab Ginoo nini nga mga oras. Dalaygon ikaw, we bring back Lord to you all the praises, the glory in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Yay! Let's eat. Okay. So shout out sa akong mga kuan diha. Imported na mga followers nasa Australia, nasa Dublin, Ireland. Hello sa inyo. And sa among mga relatives nasa kuan Barangay Rizal, Buena Vista, no? Sakop sa Butuan, Agusan del Norte. Shout out daw kang George, ingon ni Laini. Shout out George, I really miss you so much. Naglungag pud mi og saging. Saging lami kayo. Nga ginams nga naay sili. Tao? Ginamos nga naay sili. Mangyaw to ka. Mom, di mo na kanon ni mo ah. Di mo na kanon ni mo ah. Ay lang. Ako na yan eh. Sakto na ni mom. Lami kayo. Gulay.
Dapat tigid mawala ang gulay. Yung sagol nga gulay. Ang lauoy diri sa mua kaning gulay siya nga sagol ba na ay kalabasa, okra, sikwa, malunggay, o basta unsa pa nga gisagol nga pwedeng isagol. Talong. Mga ilauoy sa mua gisabaw. Ngayon the best kayo, lami kayo. Kaya ang galuto ang akong partner. And naapoy pipino. Pipino. Kami yung paniod to. Perfect. Nagyapon mi sa mong gamay nga payag-payag. Dire. Tapok. Tamis yung abana. Kami kayo. Nya kaganiya katong abana. Namong napalit dito kaganiya pag hiking namo. Dito mi sa padulong sa C3. Bukid na nagnabaligya abana. Araw. Ang daw kung kayo. And watermelon. Napod may melon. Ito sa pakal sa ron. Lamig jud paniud to kung taghan ang kauban bibo sadya sa pay tawag ana. Ay guys, makuha kita rin guys. Hoje mabilin. Guys, regards ko ni Kike. Shout out. LB mo na kang Mr. Bobby Bajang. And Shout out daw. mga ontan nyo, Bing. Bob. Miyok. Lib. Yuk. Shout out kang Sweetie Pie Yamuta. Oh, gamay lang gid ang ato ang rice. Yan ka. Limit lang ang rice na ko mga kapapski karadski diha. Itong mga tagas og kanang blood sugar. Limit yun ang rice. Dayon mas maayo utan pirmi. Utan. Magsalig tambal kay Dool may og kanang moski Islam. Bri kanang pagka alas 12 worship man na sila. Okra. The best yun yung okra.